Okay ra kada boy bogs. Okay ra kayo eh. Layo pa dahil gini mga idol. Ha? Layo pa. Kumusta on si Boy Bugwak dire? Okay ra Boy Bugwak? Let's go, okay ha? Wala daw lo. Wala siya daw. Dugsak na ulit. Boy Bugwak, palusay pa ingon para dito dito madasok. Ako rin yung pasagyan mga idol. Kani may gamita Boy Bogs oh. Hindi kabot niya ko ha. Pastilan. Kapag napas nagpambot